Kung kamo ang pangutan-on, how can you endure a one-sided love? Siguro maingon mong dili na uso martir karon. Mo question mong nganong magstay pa man ka sa tao nga walay gugma nimo. Gamita ang imong utok. Daghang lalaki sa kalibutan makapangita pa kag tao nga higugmaon kag tinuod. Pero sayop ba di ay og moasa nga higugmaon ka? Sayop ba di ay ang moantos para sa imong pamilya? Sayop ba di ay nga mangandoy kag kalipay? Nga basin sa sunod nga mga adlaw, mabag-o siya. Nga basin sa sunod nga mga bulan, makita niya nga worth it ka nga higugmaon. Sayop ba di ay nga magpaabot, nga matubag ang dugay na nimong giampo. Nagsugod ni siya college time nako. Tawga lang ko og Jade. First year ko sa nakaila nako ni nga laki. Time to nga padung ko mo take sa entrance exam. Nakulbaan ko ani nga time kay gusto jud nako nga makasulod ani nga university. Kay dinhi nag-eskwela ang akong kuya ug dinhi pod ni graduate ang among kinamagulangan nga kuya. Maong dili ko gusto nga malahi nila. Akong mga kuya, parehas mga utukan. Ambot ug dis ako niliwat, bisag unsaon, lahi jud ang akong pangutok nila. Average ra kanunay ang akong mga grades, ug sakto lang kaayo. Kauban to nako si Kuya Ron, mo second year na siya ani nga time. Siya ang niuban nako sa university aron mo take kog exam. Nakulbaan ko kay basing dili ko makapasar. Samutan pagyod ni kuya nga sungugon ko nga lisod daw kaayo ang exam. Maoy dili na ako ganahan ni Kuya Ron kay dili gyud supportive, pero ug maoy dili suportahan masuko ra bagyod. Sa padung nami sa room nga didto mag-exam, kadadhanan pagyod masabit si Kuya Ron. Kay naa ang iyang mga barkada, sigig chika, lupig pa'y mga babae. Sige na kong pangusi niya kay basig malate na ko sa exam, ug tungod sa akong kakulba, giuhaw noon ko. Unya o wala ko katuod, asay kapalitan og tubig kay first time pa jud to nako. Gitudluan laman ko gamit ang iyang sibon. Diretso lang daw ko unya muli ko. Wala na nako siya gihulat. Ni una na ko niya og sige ko bagutbot kay imbis kay gipaubanan ko lain manuoy gibuhat. Sige na jud kong tuyok-tuyok pangita asa ang murag kanting. Hangtod sa nakakita kong lalaki nga naglakaw og murag nawong jud sa akong classmate pag high school. Wala jud ko'y duwa-duwa nga nitagbo niya ug gihapak nako ang iyang bukton. Tungod sa akong ka-excite nga nakakita nako og kaila. Pero puwerte na akong ulawa ug nahilaw ang akong katawa. Kay pagtutok na ako sa tao, dili man di ay mao. Apil pud siya na tingala kung kinsa ko. Mautong nag-ingon ko nga, sorry kaayo ha, kaingon ko kailan ako. Layo ng iyang tubag sa ako okay ra. Common man good kaayo ang akong nawong miga. Pero gwapo pud baya siya. Nindot siyag mata.
Naan lang yun na ako nga siya sa layo nga akong classmate. Maayo kay nisunod na ako si kuya, maong kadyot lang ang akong kauwaw kay gitawag ko niya. Nakapasar ko sa entrance exam. Lipay kaayo ko kay nakaya di ay nako tong exam. Feeling nako bright na pud ko parihas sa akong mga kuya. Gikuha nako ang course nga nursing. Dream profession jud nako ang pagka-nurse sukad pagkabata. Maong ni promise jud ko nila mama o papa nga maning kamot na jud kog taman sa pagskwela aron dili ko mobagsak. Pila na ka weeks nga nagsugod na ang klase, sa nakit-a na kong usab ang naalaan na akong classmate. Diha pa jud sa library sa university ug nag-atubang pami sa lamisa. Dugay pa ko nakarealize nga siya di ay tong akong nahapak. Naglibog pa ko og matugad ba ko niya o dili kay basig nakalimot na pod siya nako. Until niabot ang akong classmate nga si Iris ug nitapad niya. Magkaila di ay sila ug naa di ay gipagama si Iris niya maong naa siya sa among lamisa. Maong dito ko nakaila sa iya ngalan nga itago lang nato nga Levi. Sa among classmates, si Iris ang akong nakasundo kay jolly kaayo nga pagka-girl. Joker kaayo, buutan, makasundo jud nako kanunay, ug bisag gwapa si Iris dili siya arte. Maong nakurat ko kay kaila di ay sila ni Levi nga akong nahapak. Small world kaayo. Architecture ang course di ay ni Levi. Pero sa pag-atubang namong Levi, sure ko nga nakalimot na siya nako. Wala pod siguro siya nakahinumdom kay kulot ko ato nga time ug nagpariban ko pagkapasar nako sa exam. Wala na lang pod ko nagpahinumdom niya kay makauulaw jud to nga hitabo. Dito na nagsugod nga magsigin ako og kakita ni Levi. Tungod ni Iris kay classmates di ay sila sa high school, maong close silang duha. Na-feel na nako ani nga time nga naa na sila'y special connection, nga murag kulang na lang ang label nga boyfriend to girlfriend. Pero wala may gishare nako si Iris nga naa siya'y feelings ni Levi. Ang topic ra namo og maghiskot na mi about love is iyahang mga crush sa among department. Nahimo na akong best friend si Iris ug kami jud duha ang kanunay mag-uban, inside or outside sa campus. Tambay kanunay sa among balay si Iris ug walay klase kay dili daw siya ganahan sa ilaha. Mura na jud mig igsuon o ganahan pud ko kay gusto pud ko nga makaigsuon og babae. Kay puros lalaki akong mga igsuon. Kay nasuod na ako si Iris, nasuod pud na ako si Levi kay close kaayo silang duha. Usahay og manglaag ning Iris, naa si Levi og murag among bodyguard. Pagka second year namo, diri na nagsugod nga na ako'y na-feel nga something para kay Levi. Malipay ko og naa siya, ug maguol ko og dili na ko siya makita. Wala ko niingon ni Iris nga niangay na kong Levi. Maulaw kong muingon kay close kaayo silang duha, ug basig makasulti noon siya ni Levi. Usapod nga nakapugong nako is murag na ay something silang duha, pero maglibog ko usahay. Kay og kaming Iris ang mag-uban, lain iyang ipang-ingon nga giangayan nga murag wala jud siya'y feelings para kay Levi. Until one day, nakabantay kong Iris nga perming wala sa kaugalingon. Lawom kaayo og unahuna, maong gipangutana siya nako og unsay problema
ug nasakitan ko sa iyang tubag. Di ana siya nga nag-confess nako si Levi Jade. Dugay ra daw siya ni angay nako sukad pag high school. Mautong ang akong tubag niya. Mao ba? Unya nganong muramang ka gibuwagan ng imong nawo. Ang iyang ingon sa ako dili na ako siya gusto. Lain na akong gusto, Jade. Wala ko'y feelings ni Levi. Best friend ra jud akong tan-aw niya parihas nimo. Pero di ko gustong malain siya nako. Tabangi ko, Jade. Daga na akong na-feel ani nga time. Nalipay ko kay walay feeling si Iris kang Levi, pero nasakitan ko sa akong kaugalingon kay na-confirmed na nako nga lain ang nagustuhan ni Levi ug dili ako. Ug naluoy pud ko para ni Levi kay dili pud madawat ni Iris ang love niya. Wala na ko nangutana og kinsa ang laing giangayan ni Iris. Ang concern lang nako kung unsanay mahitabo nilang duha ni Levi. Naigna na ni Iris si Levi nga friend ra ang iyang tan-aw niya, pero dili mo give up si Levi. Gusto niyang ma-prove na deserving siya para kay Iris. Bisag nasakitan pud ko, ni support ko ni Levi. Gi-convince na ako si Iris na tagaan na lang og chance si Levi. Pero dili jud gusto ni Iris nga mo paasa siya og tawo. Wala niya tagai og chance si Levi. Graduation sa akong kuya Alex, ang isa pa nako ka kuya. Dito nako nahibalaan kung nganong dili mo hatag og chance si Iris ni Levi. Gisugot ni Iris si Kuya Alex. Pagkahuman sa graduation ceremony, nakurat na lang ko sa among sitwasyon. Wala ko kahibalo nga naa di ay something ang akong kuya og akong best friend. Walay niingon nako kay gitago pa daw nilang duha hangtod sa makagraduate si kuya. Malain unta ko kay igsuon ko ni kuya ug best friend nako si Iris. Pero nalipay na lang pud ko para nilang duha. Nabalaka dayon ko ni Levi ug unsay iyang bation kun makahibalo. Gi-invite pa jud ni kuya ron si Levi sa balay kay nagkasuod na pod sila tungod namong Iris. Wala pa to kahibalo si Levi nga uyab na ni Kuya Alex si Iris. Awkward kaayo para nako kadtong gabi una. Gusto na lang kong motago sa kwarto aron dili ko makakita sa reaksyon ni Levi ug makahibalo siya. Nangutan akong Iris kung nakahibalo ba si Kuya Alex nga nanguyab pod si Levi niya. Pero wala daw mahibalo si Kuya Ana. Nasukong kong Iris nga nung wala siya moingon ni Kuya. Kay aron masultihan ni Kuya ug dili makuratan si Levi. Unya gi-invite pa jud nila. Naglibog jud ko unsay akong himuon kay kahibalo ko nga nakaangay jud kaayo si Levi ni Iris. Akong nabira jud si Kuya ron o giingon nako niya tanan bahin ni Iris ug Levi. Pero wala na ako giapil nga nakaangay pud kong Levi kay sigurado jud nga maglabad jud ilang mga ulo. Maong wala pa naabot sa among gate si Levi, gisugat dayon namong Kuya ron. Gipasagdan lang nako silang duwa nga magstorya, lalaki sa lalaki daw, kay dili pa pwede si Kuya Alex kay busy pa sa mga bisita. Nakalitan jud kong maayo kay nihilak si Levi. Panagsara ko makakita og lalaki nga muhilak. Wala ko kabantay nga nitulo na di ay pod ang akong luha,
kay apil ko nga nasakitan. Love jud kaayo di ay ni Levi si Iris. Wala na ni padayon og sulod si Levi. Wala na pud namo mapunggi ni Kuya Ron nga muuli kay nakasabot pud mi niya. Sukad ato, dili na namo makauban si Levi sa campus. Naglikay na siya namo labi na ni Iris. Wala po'y mahimo si Iris kay gusto po niyang mag-move on na si Levi niya. Gusto na akong i-comfort si Levi pero mahadlo ko kay basig apil pod ko sa iyang kahiubos kay igsuon na ako ang nauyab ni Iris. Pero nag-asa gihapon ko ani nga time nga unta mapansin ni Levi akong love para niya. Ika-third year na to namo asa nikalit og text si Levi na makikita daw siya nako. Nakuratan ko kay pila ka months siyag wala nagparamdam namo. Magkita mi usahay sa campus pero sige siya likay. Mauto nga wala ko nagduwa-duha, nakikita ko ni Levi. Sa mall to ang among sabot pero pag abot na ako, nausob ang iyang gitext nga address. Gisunod rapod na ako siya og pag abot na ako sa place, diha si Levi naghulat na ako sa kalsada. Natingan ako kay nganong didto man. Og didto na ako nahibaluan nga ni check-in di ay siya lodging house kay iyang auntie ang tag-iya didto. Nagduwa-duwa ako nga mosunod niya kay kahibalo ko nga og mahibaw-an sa akong mga kuya, sigurado jud nga panitan jud kog maayo nila. Sa nakita ni Levi nga nagduwa-duwa jud ko, nihangyo siya nako nga ubanan ra nako siya kay gusto siya na ay kasturya sa iyang gibati. Ug naa siya'y mga pangutana about ni Iris ug sa akong kuya. Mao nga akong gusto pod nga mo comfort niya. Ug giubanan nako siya. Dito sa iyang kwarto, na ay mga beer nga iya nang naimnan ang uban. Wala pa ko kahilingkod og daghan nagpangutana si Levi nako. Wala pa jud ay siya naka-move on ni Iris, isukad pag high school, nakaangay na siya ni Iris. Pero gitago lang niya, iniingon si Iris nga dili pa siya pwede mag-uyab-uyab. Naluoy ko na ninaw ni Levi og na-feel nako kung unsa ka love niya si Iris. Og pwede pa lang mo substitute, dugay na kong nahimo. Og kung ako lang unta ang gimahal ni Levi, dili jud siya nako pasakitan. Pero unfair kaayo ang among sitwasyon kay parehas ming duwa nga nangandoy sa tao nga dili pwede namong maangkon. Nahubog si Levi ani og wala siya nako biyai. Gipasagdan ra siya nako nga magpagawas sa iyang gibati ug niinom kog suway pero dili jud nako makaya ang lasa. Mga gabi ina, hubog na kayo si Levi ug gusto na unta pud kong muuli kay mangita na jud sila nako. Pero gikalit lang kog bira ni Levi o gipatungan sa kama. Mas nakuratan ko kay nagsugod na siya kiss nako. Wala ko makalihok og mura kog natuod kay grabe jud ang buto-buto sa akong dughan. Dili ko hubog pero wala ko nakapugong sa akong lawas nga mo response ni Levi. Diha joy nahitabo namo anang gabi una. Gihatag nako ni Levi akong pagkababae without thinking sa mahimong resulta. Pag humanamo ni Levi, didto nako nakarealize sa akong nabuhat. Nagkurog ko nga nag-ilis, bisag sakit kaayo ang akong lawas, gipugos na ako kay kinahanglan kong muuli. Wala na ko managid ni Levi, kay tulog na siya kaayo.
Wala ko'y gitug-anan nga na ay nahitabo namong Levi, bisan si Iris kay mahadlo kong mahibal-an sa akong pamilya. Pero ni samot ang akong kahadlok, kay usa ka buntag sige kong suka. Pasumangil na ako nga naara ko'y nakaon nga luod. Pero sa sunod buntag, mao gihapon ang akong gibati. Lain na tinanawan si mama nako. Gipapalit niya si Kuya Alex og pregnancy test. Wala ko nila gipasulod og klase anang adlaw. Nakulbaan kog maayo kay niabot jud ang akong gikahadlukan. Walay sulti si mama ug iya rang gihatag ang piti nako kay ipakita daw nako niya ang result. Nigawas ko nga naghilak sa kwarto kay positive ang resulta. Buntis gid ko. Kapila ko gisagpa ni mama nga naghilak. Diha na si papa nga suko pud kaayo nako. Sila kuya mura na pod og kasumbagon. Og na feel nako adto nga time nga sobra jud ko nga nalahi sa akong pamilya. Nganong dili man ko parihas sa akong mga igsuon nga mga utukan. Unta na lalaki na lang ko nga gipanganak. Kay nganong nahimo pa man jud ko nga babae nga weak kaayo. Nilang tanan, si Kuya Ron rajod ang nigakos nako kay nagkurog nako sa kahadlok. Siya ray niduol nako og nihatag og tubig kay sige na kog hilak. Pagpangutana ni Papa og kinsay nakabuntis nako, wala ko nakatubag. Nigunit ra kog maayo ni Kuya Ron nga murag nagpakitabang niya pero apil pud siya nangutana nako. Kay wala man ko'y uyab. Pagkahibalo nila nga si Levi, murag kasumbagon kaayo ang akong mga kuya. Gitawagan dayon nila si Levi nga padung sa balay. Wala rin tingog si Levi pagabot. Bisag kasumbagon na jud kaayo ang akong mga igsuon niya, kalmara siya kaayo. Dili nako daganan si Jade, sir. Pahumana lang kong eskwela, pakaslan nako siya. Nakalitan ko sa giingon ni Levi. Nalipay ko nga naglibog. Nag-expect ko nga muingon siya, nga hubog siya ato o wala siya mahigugma nako. Nalipay ko kay akong nakita, nga nakita na siguro ni Levi ang akong love niya. Nga akong gipangandoy sa una, natubag ra gyud. Mahimo na nakong bana si Levi, ug naa nami anak. Niundaw kong eskwela, kay mauwaw pud ko nga muskwela ko, nga magkadako ang akong tiyan. Naara ko permi sa balay, ug gi-promise nako nga ampingan nako maayo ang baby namong Levi. Nipadayon og eskwela si Levi ug mobisita siya usahay sa balay, kay mangumusta nako, pero og kami lang duha, dili siya magtingog. Nidagan ng mga bulan, nanganak ko sa first baby namong Levi, si Maki. Liwat kaayo siyang Levi, labi na ang iyang mata. First time na akong nigunit niya og naghilak gid ko. Mahimo na kong inahan. Bisaad jud nako nga mahalon nako siya og protektahan. Ni-graduate si Levi ug nakapasar sa board exam. Nahimo siyang licensed architect. Proud kaayo ko niya kay na-achieve na niya ang iyang pangandoy. Parihas sila ni Iris nga nahimo na pod nga nurse. Gibati ko adto kauwaw nga naluoy sa akong kaugalingon, kay sa tanan ako ra ang wala kahuman, pero pagtan-aw na ako ni Maki,
na-realize na akong naapo di ay ko'y na trophy. Ang akong gwapong anak. Proud ko nga nahimo kong inahan. Gituman ni Levi ang iyang saad sa akong pamilya. Iya kong gipakaslan, civil wedding ang iyang gusto. Na ako'y dream wedding nga giplano unta, pero gikalimtan na lang nako kay sakto pod si Levi. Aron wala kaayo gasto, og igasto na lang namo ang among kwarta sa among mahimong pamilya. Musupak unta si mama kay only girl ra ko sa pamilya, kinahanglan maka-experience ko og special wedding. Pero gi-explain na lang nako nga dili na kinahanglan og praktikal pod kaayo ang civil wedding. Human sa kasal, naglain dayon mi ni Levi. Nag-rent mig apartment nga duol ra pod sa iyang gitrabahuan. Nakulbaan ko kinaunhan kay wala na jud ko'y saligan sa mga trabaho sa balay kaysa dito pa ko sa amo naa kanunay si mama og among helper nga usa. Pero naningkamot jud ko nga makahibalo sa tanan. Napag-ahuan ko sa tanan kay sa balay bibo kaayo mi, labi na nga naa sila kuya. Gimingaw ko kaayo, kay kanunay kamira ni Maki ang mabilin og mingaw kaayo. Gabi na pod kaayo mauli si Levi, nga nangatulog na mi og sayo pod kaayo siya mugikan. Kung day off pod niya, magsige ra siyag tan-aw og basketball, o mulakaw nga wala ko kahibalo ug asa siya mo paingon. Unya inig uli, ubog kaayo og naanay mahitabo namo. Dili mao ang gi-expect nako nga mahimong pamilya. Dili parihas sa among pamilya nga dungan mi kaon tanan nga naa jud sila mama ug papa. Nga mangumusta sa among adlaw. Usahay magilako nga nagpakaon ni Maki. Kay sukad wala niya nakadungan og kaon ng iyang papa. Magsakit ang akong dughan, pero kanunay na akong hunahunaon nga kanunay lang jud busy si Levi sa trabaho. Mangumusta sila mama nako og okay ra ba ko? Magsigi lang kog ingon nga okay ra kaayo ma. Naka-experience na jud ko sa imong na-experience. Dayon ni ana si mama nga ing-ana jud na Jade. Lahi na jud ang minyo, kay kung usahay haguan ta pero maanad ra kaana. Mahala lang jud si Levi og si Maki og dili na masukod ang imong kalipay sa sunod ana. Gisunod nako ang akong mama. Gisabot ra nako si Levi nga kanunay busy. Sukad-sukad wala ko masuko niya ug dugay siya muuli. Dili siya mananghid ug mulakaw ug kun dili siya mutabang sa balay. Gikasal si Kuya Alex ug Iris. Naibog ko gamay sa ilang wedding kay maujud ang akong dream wedding. Kamira ni Maki ang ni-attend kay dihay importante nga meeting si Levi. Bisag wad-una ko sa akong hunahuna, kanunay jud nga musulod nga basig wala mo attend si Levi kay masakitan siya magtan-aw nila Iris. Masakitan lang ko og mauna ang akong hunahunaon. Maong kanunay na akong isulod sa akong utok nga busy lang jud si Levi. Nabuntis ko sa ikaduwa namong anak ni Levi. Kay kanunay siya nga wala kimo trabaho, kanunay pod nga naa si mama sa among apartment. Usahay gani ana na siya matulog. Lahi ang tinagdan ni Levi sa diha na si mama. Ug lahi sa kamilang duha ang mabilin. Nanganak ko ni Drew ug nahadlo ko nga nalipay kay duha na ang among bugoy. Makaya ba nako silang duha at imanon?
Pero gisaad jud nako nga parihas sa pag-atiman ni mama namo nga ang buhaton nako ni Maki ug ni Drew. Kaingon kong mausog na si Levi, pero nasakitan ko kay maulang gihapon. Murag hangin ra ko sa iyang tan-aw ug kami lang duha. Murag dili ko niya asawa ug murag wala ko'y bana. Mauto nga wala na ko nakaagwanta nga kanunay na lang kong maghilom. Maong gihuwat jud na ako si Levi gikan sa trabaho ug gipangutana nako. Levi, giisip ba ko nimong asawa? Wala nitubag si Levi. Nagtrabaho gihapon siya sa iyang laptop bisag gabi na kaayo. Tungod kay gusto ko nga makahibalo sa iyang hunahuna, gikuha na akong iyang laptop pero nakurat ko maayo kay iya kong gisagpa. Nga halos modugo ang akong baba sa kakusog. Wala kay batasan. Kita kang nagtrabaho ko ug mangutana ka giisip ka na akong asawa? Wala. Wala ko mahigugma nimo. Tungod sa imong igsuon, tungod nimo, nawala na ko si Iris. Kahibalo ko nga wala ka nahubog adtong nahitabo na to, pero wala ko nimo pugni. Plano siguro ni nimong tanan ba? Di ba maumani ang gusto nimo? Wes pag-antos. Og dili ka gustong masakitan, ayaw kubuti. Ayaw sigig pangutana. Og iyaha dayon kong gibalikas. Wala ko makatingog. Naghuwat ko nga damgurani pero na-feel kaayo nako ang kasakit sa akong nawong. Kadtura ko nakakita nga suko kaayo si Levi ug hadlo kaayo ko nga nangurog jud ang akong tuhod. Nakahinumdum dayon ko nila Maki ug Drew sa pikas kwarto. Nagkurog ko nga naglakaw padulong sa ilang kwarto kay basig na dungog nila ang kasuko ni Levi pero nigaan gamay ang akong gibati pagkakita nilang hagok kaayo nga natulog. Digakos na lang nako silang duha ug wala ko'y tingog nga naghilak. Nahadlok na ko og unsay dangatan sa among pamilya. Naglibog ko og mutug-an pa ko nila mama kay sigurado jud nga magkagubot ang tanan. Sigurado ko nga dili magduwa-duwa si Levi nga biyaan ni sa iyang mga anak. Dili ko gusto nga mawad-ag amahan na akong mga anak. Niampo ko anang gabiuna nga makaya na ako tanan. Gusto na ko nga kompleto og malipayon ang pamilya sa akong mga anak. Parehas sa nahimong pamilya namo. Nihangyo jud ko sa Ginoo nga mausog si Levi. Sukad ato, kanunay na nakong pauyunan si Levi. Dili na ko moreklamo ug bisag hago na kaayo ko sa balay ug sa pag-atiman sa mga bata. Dili na ko mangutana sa iyang mga lakaw. Di pa kita na lang nako niya nga naa siya'y asawa ug naa siya'y pamilya. Every Christmas ug New Year, adto mi ila mama magtapo. Usahay naa si Levi, pero kadaghanan nga dili siya mauban kay daghang pasangil. Ako rin explain nila nga nung wala siya. Nakapangutana si Iris og kumusta ming Levi. Malipayon ko nga moingon niya nga okay ra kaayo mi. Buntis na pod si Iris sa first baby nilang Kuya Alex ug mas naibog ko nila nagtan-aw kay showy kaayo si Kuya sa love niya ni Iris. Makita jud nako nga naa joy love nilang duha. Swerte kaayo si Iris sa akong kuya. Pero swerte man pod kaayo ko nila Maki ug Drew. Sila ang akong kalipay.
Dihay New Year nga nagplano ko nga sa apartment lang namo mi mag-celebrate. Kaming upat. Giingnan nako daan si Levi nga dili na lang mi mudong ila mama og ang tubag graniya maayo pa. Ako ang nagluto sa tanan. First time nga mag-celebrate ming kamirang upat. Pero diha na nako nabati ang kakapoy sa pagkahibalo nako nga nilakaw si Levi. Gihuna-huna na lang nako nga naara siguro tuy gipalit og mobalik ra. Nagpalit ko og mga turotot para ni Maki og Drew. Turn na pod mi og mga sinina nga mga polka dots ug apil pod unta ang t-shirt ni Levi. Pero niabot na lang og alas 12, wala gihapon ni balik si Levi. Wala na ko gipakita nila Maki og Drew nga kahilakon ko. Kaming tulo nagbanha og nagturotot, nagpicture-picture aron musugat sa bag-ong tuig. Pero wala jud ko nakapugong nga nakahilak. While nagprepare sa akong mga handa og nagtan-aw sa akong mga anak nga nalingaw sa fireworks sa gawas nga unta naa ilang daddy sa ilang tapad. Naluoy ko nga nagtan-aw nila. Bisag ako na lang unta ang makafeel nga wala ko'y bana, dili na lang unta ang akong mga bata ang makafeel nga wala sila'y amahan. Na-excite kayo sila Maki ug Drew kay giluto tanan nako ang ilahang favorite. Sa padong na mi mangaon, si Maki ang akong gipalid sa prayer. Bisag dili pa kaayo siya kalitok sa ubang words, gianad nako silang duwa nga mag-lead og prayer og mangaon ming tulo. Pero while nag-ingon siya sa iyang prayer, nagsigi og tulo ang akong luha. Jesus, thank you for another year. Thank you kay mommy nga love me. Thank you kay Drew nga akong love. Og thank you sa foods. Thank you sa house. And I wish Papa Jesus, Daddy is always safe. Love namo si Daddy. Amen. Niapupod kog apil nga unta makita ni Levi kung unsa namo siya ka-love. Hubog si Levi pag uli og tulog na pod si Maki og Drew. Og every time nga mahubog si Levi, naadyoy mahitabo namo. Dili ko mo reklamo bisag wala ko'y ma-feel nga love kung gamiton ko niya. Just pure lust. Nalipay na lang ko pagkabuntag ana, kay gisuroy ni Levi sila Maki og Drew. At least naapod siya'y pag-care o sahay sa iyang mga anak, og malipay na ko ana. Pero kaingon ko, ingadto lang, nagsabot mi ni Kuya Ron nga ilaag niya si Maki og Drew sa mall. Og paliton kung unsay gusto nila paliton. Kay hapit na siya mulakaw, kinadawat siya sa gi-applyan niyang kumpanya sa Amerika. Mechanical engineer na si Kuya Ron pero single gihapon. Siya ra ang nagpabilin nga single namo og wala pa daw sa iyang plano ang mo-settle down. Gusto pa niyang mo-explore. Og makaibog kaayo si Kuya Ron. Ana siya nga, ug wala pa siguro ka na minyo Jade, kitang duha ang mo abroad. Diba dream place jud nimo ang Amerika? Dayon niingon ko nga, pwede pamangod ko mudong adto kuya. Diba? Kaming tulo. Naa nagud ka dito. Dayon ni ana si kuya nga nganong kamong tulo raman. Dili di ay ninyo ubanon si Levi? Bisan ako, makalimot usahay nga naa di ay si Levi sa among kinabuhi.
Gi-change topic na ko si Kuya Ron, kay dili ko ganahan maghisgot nga about kang Levi. Sa namalit na mga sapatos nila Maki ug Drew, nakita namo dito si Levi. Mura kog namugnaw sa akong nakita. Naa siya'y kuyog nga babae nga buntis, naka-holding hands silang duha. Apil pud siya nakurat kay diha nami sa ilang atubangan. Si Kuya Ron gidali og arsa si Drew ug gihawiran si Maki nga busy nagpamili og sapatos. Aron dili nila makita ilang amahan nga naghimog sala sa among atubangan. Wala na ko kalihok. Nitulo na lang ang akong luha, nagtanaw ni Levi ug sa babae. Isog na kaayo nitawag na ako si Kuya Ron kay pasundon ko niya. Wala mi nagtingog ni Kuya Ron sa sakyanan. Sigig pangutana si Maki nga nung wala na palit ang iyang gipili nga sapatos. Si Kuya Ron ang sigig tubag nila kay sige na ko og hilak sa front seat. Pero wala na ako gipakita sa mga bata. Sa balay nila mama, gidiretso ko ni Kuya Ron. Gipagawas una niya ang mga bata sa sakyanan kay sige pa ko og hilak. Dito na nang gawas sila mama ug papa, kigisultihan siguro ni Kuya Ron. Wala ko nila tuguti nga muuli pa sa among apartment. Gitawagan ni Kuya Ron si Kuya Dan nga among kinamagulangan. Lawyer si Kuya Dan ug dali ra kaayo silang nakaingon nga mo file kog annulment papers. Pero wala ko masugot. Dili ko gusto og broken family ang mahatag nako sa akong mga anak. Ug makaya pa nakong hawiran si Levi, bisag sakit na kaayo, hawiran nako siya para sa akong mga anak. Pamilya ni nako. Please, pasagdi sa akong musulbat sa among problema ma. Pa. Dili ko mo desisyon ug wala si Levi. Kami musulbad ani kay amo ning pamilya. So pa kaayo sila sa akong mga desisyon. Martir daw kaayo ko. Klaro kaayo nga walay gugma si Levi nako, pero bisan paana na ay sigig ingon sa akong unahuna nga dili nako bulagan si Levi. Maong ka na ang akong gisunod. Nanguli mi sa mga bata sa apartment. Pag-abot na mo, diha si Levi. Wala na ko mangutana sa kung unsay ang akong nakita, kay klaro na kaayo na ako nga naa siya'y laing pamilya nga gihimo. Gipalitan paniyag sapatos sila Maki. Gipasagda na lang nako siya sa mga bata, kay kapoy na ko kaayo sa tanan. Kinahanglan kong magpahulay para na ako'y kusog nga moatubang sa mga sakit sa sunod nga adlaw. Pagsulod niya sa among kwarto, nagilak na lang ko sa mga gitug-an niya. Nakabuntis ko, Jade. Kinahanglan akong suportahan ang bata kay anak pudto nako ug makigbulag ka nako. Dili ta magbuwag, Levi. Suportahi ang bata, basta muuli ka namo ni Maki ug Drew. Basta magpakaamahan kanilang duha. Bahalag sa laing babae ka malipay, basta priority gihapon nimo si Maki ug Drew. Wala mi nagbulag ni Levi. Mas mihatag pa siya og time ni Maki ug Drew, ug kontento na ko ana. Bisag usahay magilako sa kwarto, kay makita nako ang mga pictures sa iyang laing babae nga naa sa iyang cellphone. Martir na ko martir, pero gisalig na lang nako sa Ginoo ang tanan.
Nanganak ang babae ni Levi, pero ikasubo nga namatay ang bata sa komplikasyon. Wala ko malipay ana. Kay walay sala ang bata, ug apil pud ko nasubo sa kamatayon sa anak ni Levi. Pila ka semana siya nga wala ni uli sa apartment. Ang pasangil nako ni Maki nga naay gilakaw importante ang ilang daddy. Walay laing nakahibalo sa sitwasyon namong Levi. Pamilya ra nako og pamilya ni Levi nga dili pud gusto og chismis nga nangabit ang ilang anak. Sige pod og pagkumusta nako si Iris nga tua sa Manila kauban si Kuya Alex og ilang anak. Pagkahibalo niya sa gibuhat ni Levi, gusto niyang muuli og masagpa si Levi. Og kahibalo pa lang si Iris nga tungod sa gugma ni Levi niya nag-antos ko. Pero wala na ako gisulti niya. Nilabay ang usa ka tuig na-diagnosed si Levi nga naay liver cancer stage 3. Laing balita ang nakapahugno nako. Wala nako kahibalo og unsay ang akong buhaton. Sa nabalitaan sa babae ni Levi nga nagsakit siya, nawala ra nga murag bula. Damisokmatan si Levi nga nakita ra ang tinuod nga color sa imong gipuli namo. Pero wala na nako buhata. Nagpabilin ra kong hilom og nagpadayon sa akong papel ingong asawa. Giatiman o gipatambalan namo si Levi og dili gusto nga mawadag amahan ng akong mga anak. Bisag kontrahon nako ang kamatayon, andam nako ang buhaton, dili lamang mawala si Levi namo. Wala ko'y tulog, wala ko'y tarong kaon, maatiman lang si Levi sa hospital. Dako ang akong pagtuo nga maulian siya pero ako ra ang naglaom nga maulian. Si Levi nawad-an na og paglaom o gusto na lang niya mamatay. Naghilak na siya nga murag na namilit nako. I'm sorry, Jane. Kahibalo ko dili iko ang muingon kog sorry sa akong nabuhat. Wala ko nahimong asawa o nahimong maayong bana nimo. Wala ko nahimong maayong amahan nila Maki. Mauna siguro ni ang gitawag nga karma, Jade. Please, pasagdi na lang ko. Di ka poy nako. Dayon gitubag ko niya nga dili. Walay mubuhi natong duha. Naanad ta Levi. Dili ta mubuhi bisag unsay nahitabo. Na ako og dili kapuyan. Dili ko mo reklamo og dili ta mo atras ani Levi. Mahal pa kaayo ka nako og dili ko kapuyo nimo basta ayaw lang ko biyai. Ang uban mo ingon nga dili na uso ang martir karon. Bulok kaayo og moagwanta pa ka sa tawo nga kadaghanang nihimog sala nimo. Twice is enough. Thrice is too much. Pero gipadako mi ni mama nga kanunay jud nga mopasaylo. Dili ko malimot sa iyang story about Peter, one of the apostle of Jesus. When he asked in Matthew 18 verse 21, if how many times he will forgive, is 7 times enough? And Jesus said in verse 22, not just 7 times, but 77 times. And it means you will forgive all the time and no limitations. O gibuhat nako. I always nga pasayloon si Levi. Bisag kulang na lang muhila kong dugo,
giantos na akong tanan. Dili lang para sa akong mga anak, para pod sa akong gugma niya nga wala kapuyi ug pangandoy nga basin makita niya. Then God answered prayers. Cancer survivor si Levi. Gihatag nako tanang suporta nga gikinahanglan niya aron musukol siya sa iyang sakit. Bisag 1% na lang ang chance nga mabuhi siya, wala ko mawadig paglaom. Dili pa ni ang panahon nga mawala si Levi namo. Karon, malipayon nako kaayo. Dako na ang nausob ni Levi. Nakuha na nako ang dugay nakong gipangandoy. Ang higugmaon kog tinuod sa akong bana. Gikasal mig utro sa simbahan o gisunod niya ang akong dream wedding. O gitravel mi niya sa dream place nako, ang America. Kauban si Maki ug Drew. Dili na unta importante nako pero para ni Levi, ang mga pangandoy nako sa una, mao ang iyang priority karon. Gipulaan na siguro ang Ginoo ug paminaw nako maong gihatag na lang niya ang akong gipangayo. Pero usa na lang ang akong gihangyo niya, nga unta masaksihan pa namo nga mahigugma pod sa saktong panahon ug sa saktong mga babae ang among mga anak. One-sided love is very painful. They say, let that feelings fade and move on. But what if you will work for it? Endure the pain and wait. And show that love is patient. Then pray for a miracle and you will be surprised for the result. Diri na lang kukutob og salamat kaninyong tanan. Jade. Og mao kana ang atong confession karong adlaw mga Cayucenian Freedom Board. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw.